bina sa akong mga kani ako ang volunteer kay wala man ko job order, wala man ko tagay job order, so nami volunteer, so akong volunteer kung napo ko'y kwarta makahatag ko, matilaw ko sa ginagmay para niya kayo di man po nato mahatag ko natong tanan kay naman ginagmay ra po honorarium. So pasalamat ko sa among tanod kay kanunay na nag-duty day and night BHW during sa among activity every week naa jud among BHW. So daghang kay salamat nga ang among BHW tanod kanunay nagsuporta sa programa sa amuha dinhi sa Barangay Asagra. So muna ako kapasigarbo gayud sa tanan ka asagrahanon nga unta kitang tanan magiusa magiusa para sa kalambuan sa Barangay Asagra kay nakita naman nila ang pagpungko sa kani among konseyo gikan sa pagpungko namo wala joy mga komentaryo nga naitabo kay tungod nagiusa mapakita ang council nako ako nga mao ni atong mga proyekto, so ato nang suporta jud sila, wala jud sila mingon nga dili ko ana kay mao na ganahan sila kay ang katawan sa Asagra nakita naman jud nila ang kalambuan nagsugod naman jud dili rang first step pa man namo pamamikaw man sa among one term, so nanay mga improvements nga nakita sa Barangay Asagra. So manginaot ko sa Barangay Asagra nga unta magiusa kitang tanan para mulambo pa jud ang Barangay Asagra, dili man dinhi sa atuang era sa barangay makapangayo pa ta sa mga gikan ni congressman, gikan sa atong mayor og tagaan ta, wala problema jud kay ang akuha dili ni para nako ganahan jud ko nga ang Barangay Asagra mahimong malambuon ug malipayon ang tanan. So Aksyon! Balita!